Sa pag-abot na sa adlaw sa Pentecostes, ang tanang magtutuo nagtigom sa usa ka dapit. Ug sa kalit may haguros gikan sa langit sama sa kusog nga huros sa hangin, ug milukop kini sa tibuok balay nga ilang gitiguman. Unya, nakakita sila daw mga dila nga kalayo nga nagtungtong diha sa matag usa kanila. Silang tanan na puno sa Espiritu Santo ug misultig nagkalain-laing pinulungan sumala sa gipasulti kanila sa Espiritu. Didto sa Jerusalem ni adtong higayunan, may mga Hudeo nga relihiyoso kaayo nga gikan sa nagkalain-laing nasod sa kalibutan. Sa pagkadungog sa mga tao sa kabanha, nanugok sila ug natingala sila pag-ayo, kay ang tagsa-tagsa ka magtutuo nagsulti man sa tagsa-tagsa ka pinulungan sa mga namati. Busa sa dakong kahibulong ug katingala, miingon sila, "Dili ba taga Galilea man kining mga tawhana? Nganong nakasulti man sila sa atong tagsa-tagsa ka pinulungan? Dinhi kanato may mga taga Partia, Medea, Elam, Mesopotamia, Judea, Cappadocia, Ponto, Asia, Phrygia, Pamphylia, Ehipto, ug sa mga dapit sa Libya duol sa Cirene. Ang uban kanato taga Roma, nga mga Hudeo ug mga dili Hudeo nga nakabig sa tinuuhan sa mga Hudeo. Ug may pipila pa kanato nga taga Creta ug Arabia. Apan bisan pa niini, kitang tanan nakadungog kanila nga nagsulti sa atong tagsa-tagsa ka pinulungan, may tungod sa katingalahang mga butang nga gibuhat sa Dios." ug sa ilang katingala ug kalibog nagpangutan-anay sila. Unsa bay kahulugan niini? Apan ang uban nagbugal-bugal nga nag-ingon, Mga hubog kining mga tawhana.